Pamati kamong tanan, pagsabtan ninyo kini. Bisan unsa kamo sulod sa baba sa tao, dili makapahugaw kaniya. Ang makapahugaw sa tao, mao kadtong mugula, gikan kaniya. Mga igsuon, dinhi sa ato, na mga kan-anan karon nga nauso nga kamayan. Nabitaw walay kutsara, walay na nga nining maong makan-anan, sagaran na agis lagi andam nga panghugasan. Pero kung makabantay kita, kung nakadaghan ako nakabantay, dili man ang tanan pod kayo noon nga manghugas. Labi na kung magdasok na sa kan-anan, magdali-dali. Ang uban, kontento na lang nga mukaon ritso nga dili manghunaw. Amot kung nakabantay pod mo ni ana. Bisan gani sa mga balay, sa balay, libre gusto man ta. Doon na po yung mga tagbalay sa pamilya, nga sahay, mga on, nga kamayan pod. Pero nakabantay ko, dili lang, pipila ka mga higayon, ang sahay, inig mga on sa balay, nga walay kutsara, naaman tayo panghugasan, pero ang uban, dili naman pod manghunaw. Kaingon ka sa atong kaugalingon, samtang nagbasa ko ni ining Banghelyo karon, kaingon ko, kung naapay mga Parisiyo dinhi sa ato, o mga Hudiyo, siguradong daghan kayong masawayan o mabagulbulan sa mga Parisiyo. Pero nakaingon sa akong kaugalingon, siguro tungod kay libre gusto man po ta dinhi sa atong nasod, wala may magbuot sa ato. Pero sa ila, sa mga Parisiyo o sa mga Hudiyo, kining maong mga butang, importante o bililhon kaayo. Mao nang sila mosaway. Kung dili ka manghunaw, una ka mukaon. Bisag manghunaw pa ka, pero dili nimo subayon ang ilahang ritual, kulang gihapon, mabatikos gihapon kanila. Sumala ka sa nagtuon sa wasing ritual sa mga Parisiyo o sa mga Hudiyo, hilabihan yung kutiha, no? Doon kay gawas sa nga dinumero ang pagpanghunaw, kanos agamiton ang kuhaon ng sabon, o kanos ang baso ng tubig, kapila balik-balikon pag sabon ang imong kamot kuno. O dili pod basta nga bisag unsaon lang sa pagsabon, kinahanglan nga doon na direksyon ug usa ka pamaagi sa paghunaw. Sama bitaw aning gitudlo po nato karon sa panahon sa pandemic nga manghunaw. Pero sama-sama po ni ana, no? Na kung kulangon ang oras o minuto sa paghunaw, delikado kay matakdan ka, no? Kulang. Og istrikto kayo ang mga Parisiyo ni ana ug mga Hudiyo. Mga igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo wala man magsaway sa mga Parisiyo ug mga Hudiyo mahitungod ni ining maong mga butang. Maayo man gining manghunaw kita ug sa insakto nga pamaagi sa paghunaw. Maayo man gayod nga inighuman og kaon ayohon paghugas ang mga plato, ang mga tasa, ang mga kulon, ang kaldero nga gigamit. Kay istrikto kaayo ang mga Parisiyo niini ug ang mga Hudiyo. Maayo gayod kini. Apan si Jesus nagpahinumdom sa mga Parisiyo ug sa mga Hudiyo nga ang tumong niining maong tradisyon ug niining mga balaod dili aron sa pag-ipit sa mga tao, paglisod-lisod sa mga tao. Apan ipahinumdom hinuon niya nga kining maong mga buhat sa gawas dili lamang kini sa gawas nga manglimpyo ikaw sa kamot aron limpyo inigkaon angayan ka nga mukaon. Apan iya hinong gipahinumdom mayong mahasabtan ninyo nga kini gituyo sa atong mga katigulangan ug sa atong tradisyon ug sa atong balaod. Pagpahinumdom nga ang tinuod nga kalimpyo dili lamang sa gawas. Apan ang tinuod nga kalimpyo nagagikan apel hastang imuhang kahiladman ang imong kasing-kasing. Og dinhi ning dapita mao ni hinungdan nga gisaway niya ang mga Parisiyo, no? Sama po din sa ato, una may uban nga ingon niini, no? Sobra ka istrikto kaayo sa mga butang anaa lang sa gawas.
Apan sa sulod mismo diya sa ilang kinabuhi, ambot kung ilahang gilambigit kining pagka-istrikto niining maong mga ritual sa gawas diha sa ilahang kasing-kasing ug ilang kinabuhi. Mao nga gipaklaro sa atong Ginoo, ipatawag niya ang iyang mga tinun-an ug ang mga tao nga apel niining pagka-istrikto sa mga Parisiyo ug mga Hudiyo, iyang giingnan silang tanan, pamati kamo. Sabtan ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao, dili makapahugaw kaniya. Ang makapahugaw sa tao, mao kadtong mugula gikan kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, mugula ang mga daotang huna-huna. Ang pagkighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, pagkalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, pagbinuang ug uban pa. Kining mga tanan gikan sa sulod sa tao, mao'y makapahugaw kaniya. Unya iyang gipahinumduman ang mga anak sa Dios, ang mga piniling katawhan sa Dios. Ang mga Israelita, apil na ang mga Parisiyo ug ang mga Hudiyo. Giingnan niya sila, klaro nga pagkaistorya, na ang makasulod sa gingharian sa langit, kadtong mga dunay limpyo ug kasing-kasing. Sa kung istrikto ikaw, kaayo, sa mga butang sa gawas, sa mapananglit, strikto kayo ka nga limpyo permente imong uniforme, puti ka na, no? Kapag gani masuot, ilabahan na, okay ka na, walay diferensya. Apan untang, imong pagka-istrikto, niini, paglimpyo sa imong gawas, maupod unta ka-istrikto nimo sa imuhang kahiladman, sa imong kasing-kasing. Kung nasayod sa Jesus, ang mga Parisiyo, wala kaayo maghatag niini og dakong bili. Ila lamang gihatagag dakong bili, ang gawas nga bahin sa balaod, ka-istrikto, apan nasayod siya nga sulod sa ilang kasing-kasing na puno sa kahugaw. Gani iyang giakusar sa milabay nga mga adlaw, sa sambingay, sa pagsaway kanila isip mga tigpakaaron ingnon, sama kuno sila sa mga pansyon nga limpyo kaayo sa gawas gipinturahan. Apan sulod sa ilalom na puno sa mga bukog ug sa mga minatay, kahugaw sa mga minatay. Giingnan niya ang mga Parisiyo. Sa nga pagsuon, nindot kini nga pa numduman kita, no? Sahay sobra kayo ta nga musaway sa mga ritual sa mga tao bitaw, no? Sahay di ka panghilamos, kakalkag lang ang buhok, no? Sahay way ligo-ligo. Sobra kita makapanaway. Apan kining atong pagpanaway, niini sa gawas nga makita, mao ba kausab ang atong pagsaway sa atong kaugalingon diya sa atong kahiladman, labi na kung maghiskot kita sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi o kasing-kasing. Siguro, wala may mamatay ba siguro, dili makaligo pila ka adlaw? No? Wala may mamatay kung hugaw imong sinina. Wala man po'y mamatay kung dili ka makapanghinaw mo kaon. Pero sigurado kita, nandaghan kayong maluya o mga matay kung ang imong kasing-kasing mauna ang pinakamahugaw. Kung ang imong kasing-kasing mauna ang wala nimo kahugasing o wala nimo kahunawi. Kaya diha sunod sa imong kasing-kasing, mugula ang daghan kayong mga dautan ng mga huna-huna. Sa mapananglit, kita sa atong simbahan, daghan man tag mga ritual nga normal na kayo natong gihimo ba, no? Automatic na natong gihimo. Sa mapananglit, inigsulod nato sa simbahan, kad pa kaniadto, batasan na gyud nato. Kung mahimo, kung dunay holy water diya sa gawas ng ibutang, automatic man sa ato bitang mutunlod na sa atong kamot, no? Unya, manguros. Unya, gawas pa ni ana, tubangan sa simbahan, mudyenoflek pa kita, no? Alang ni atong uban nga strikto kaayo, siguro magbagulbol sila nga dunay mga tao nga mosulod lang sa simbahan nga dili na mo tunlod sa tubig o dili na manguros. Siguro. Pero ang pangutana, nahibalo pa ba kita sa hinungdan
nganong anaa kita niini. Diha sa simbahan, sahay dili kayo ang pare stricto kayo mahitungod niini, ug dili mo saway. Nganuman, tungod kay nahibalo kita, na dili man ni siya lisensya aron makasulod ta sa simbahan. Aron makasimba kita. Nahibalo kita, na dunay mga tao, kabisan kung dili nila himuon kining maong ritual, dili sila manguros, dili sila mo ginoplek, mutunlod silang kamot sa tubig, inigsulod sa simbahan, nahibalo kita, nga dunay mga tao nga mas ligdong ug dili matarog ang ilang pagtuo. Hibalo kita ang pagtuo gikan sa sulod dili man gikan niining gawas natong ritual. Yan nahibalo kita kang hinungdan sa pagpanguros, pagtunlod sa tubig, sa atong kamot o pagpanguros. Nahibalo man kita nga ang hinungdan niini mauman ang ato ang pag-pronounce, pag-usap, pagsubli-subli nga ang atong saad diha panahon sa bunyag. Kung nakahinumdum baka kita unsay saad nato panahon sa bunyag, mao nang hinungdan nga tudlod nato atong kamot sa tubig ug manguros kita, no? Atong isalikway ang tanang matang sa kadautan ug motuo kita sa Santissima Trinidad. Maayong mahibalo kita niana. Panbisan kung dili nato kanabuhaton, manguros lamang kita dito o mo ginoplek o kung dili man ta ka ginoplek kay sakit ng atong tuhod, nahibalo kita nga mao kini ang kahulugan niini. Ang pangutana diya sa imo ang kasing-kasing panahon sa pagsulod sa simbahan, anaa ba imong dakong tinguha nga unta matag adlaw matag kutlo isalikway ang tanang matang sa kadautan, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Dili ba kaha nga ang imong pagsimba pagpakita lamang nga hinimbahon ka. Siguro daghan pa kayo ang susamang mga ritual nga sama niini. Posible siguro nga ato kining ma-apply o ma-practice, mapadayon sa paghimo bisan niya sa atong tagsa-tagsa ka panimalay og sa katilingban. Sama pananglit diya sa atong pagkatulog magabi nagaampo pa ba kita? Nagahimo pa kata sa atong mga ritual sa kinasing-kasing. Inigbata sa buntag, doon na kita yung mga Kristohanon nga mga ritual, nagaampo ka ba? Nagapanguros ka pa ba? Sa imuhang pag-adto sa trabaho o sa eskwelahan, imo bang gi-apply ang unod ni ining maong mga ritual? Imo bang gipatighulog diya sa imong mga maayong buhat kining mga ritual na kanunay nimong gihimo? Kubisan sa ordinaryo nga pagkinabuhi, no? Ang uban, dunay mga personal nga mga ritual. Sama pananglit, dili ka tulog kung dili ka pang hilamos, dili ka pang pamulbos, no? Uban pa, dili ka pang kapanudlay. Kining maong mga ritual, mapatighulog ba nimo diha sa imong ordinaryo o kasagaran nga pagkinabuhi? Mga igsoon, kini ang dakong hagit usab alang kanato nga mga matuohon, no? Doon na kita isip mga matuohon, kabahin sa atong kinabuhi ang mga rito o ang mga ritual. Apan dili siguro, unahon nato ang pagsaway kung kita makalimot niini o wala kita makahimo niini. Apan unahon hinuon nato sa pagtan-aw kung ang atong kinabuhi, isip mga matuohon, isip mga Kristiyano, ang naghimo niining maong mga ritual ug maong mga buhat, makapadayag ba kini ug makapakita ba kanato diha sa dagway sa Ginoo? Diha sa atong paghimamat, sa atong mga kaigsuonan ug mga higala, mapakita ba nato ang kalambigitan sa bili niining maong mga ritual diha sa atong mga taras ug sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi? Inumduman nato, pamati kamo ang tanan, bisan unsa nga mosulod sa tao, sa bakba sa tao, dili makapahugaw kaniya. Ang makapahugaw sa tao, mao kadtong mugula gikan kaniya. Nindot kini nga pagpahinumdom tungod kay sa matag adlaw sa atong kinabuhi, dala nato ang bansagon ni Kristo. Dala nato ang imahen
sa atong Ginoong Hesus Kristo. Hinaot pa unta. Manindog ang tanan.